and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Hain na maging mga animal! Sa imong nakita niya sa night vision, Colonel. Naarando may igo si Mary. Nagpugo sa bata si Rudy. Siguroon mo na ako si Mary aning teleskopik. Unahon ako si Mary. Dayon si Rudy! Paminaw ako! Ang tropa ni Colonel Roland Joaquin ang miyataki! Ang numero 1 nilang tuyo, mawa ako! Nakatungod ka ba? Ako mo ilang tuyo! Ikadwa lang kining kuta! Huwag kalabutan ang akong misyon anong pulpogon kining maong kuta! Gusto ni Roland gumamatay ko! Pusa dali na! Mito na mapulang maggugubat na nakipkat, Raidon! Pusa dali! Mary! Sa ngalan sa itong anak! Lusa! Anak! Iba ang kalingon! Sa mga mapulang magugubat, ang pabor kaayong pag-atake, ang tanan, mga hurot o kamatay. Tingali, kung may nakaikis man nila, tingali mga pipila lang kabuok. Apan ang kamatuuran, daghan o daghan ang nangamatay sa mga mapulang manggugubat. Oh! Pusang na siya! Mauhi pa man! Ato pabitaw ni mo tiwasan! Oh, di apay! Commander na siya. Nakailag ka pa na ako? Oh! Tabang! Dahil tabang! Kutob sa buhi! Tiwasan! Colonel, di ba dinhira man doon dapita na to mabantang sila si Mary o Rudy? Oh! Pero huwag na ito makita ang patay nilang lawas. Colonel! Ah! Siyo! May nakitaan ka? Tanawa rin na iwagan sa flashlight, Colonel! Ha? Ha? Nga naman? Ani-ana, tanawa ko na! Oh. Ay, di mong kog. Mauno! Oh! Hap! Si Mary! Kagrabe naman mo. Bisag patay na si Mary imo pag yung gilusak sa mga bala. Luoy. Natugal hab na magmayo ang tagway ni Mary. Pero wag yun si Rudy. Wag yun nakita. Wag yun nakakita ni Rudy. Rudy! Nahibaw ko! Buhi ka ba? Og niara ka sa palibot! Niyo! Tanawa!
patay na si Mary. Gihurot nako ang nahabiling bala sa akong magasin. Pero ni ay laing usa ka round. Ihurot na sab nako ni nganhi ni Mary. Tanawhap! Niyara ka sa palibot og nakakita kagyod ang Rudy. Pero maulit di ba ni? Dili kini trabaho. Personal kini, Rudy. Nakamati ka? Personal! Osmundo! Personal ka to, Rudy! Ambay na kining night vision, sir. Rudy. Nakita niya sa night vision, ma'am. Kung giunsa ni Colonel Ronald si Mary. Bisan patay na si Mary. Ayaw kay kusga ang hilak ni mo, Mama Yolanda. Magkamakaw niya ang baka. Nganong karon maglisod man daw ko pagtuo. Mituo ko nga dili kapugngan ang kamatayon tungod may kamatayon man yun ang tao. Apan ang kamatuuran kung unsa ka di ay, mura kong mamatay, Rudy. Pasilo ako, Mama Yolanda. Lieutenant, Sir? upadayon na ta. Yes, Major. Major, Naglakaw sila si Rudy, Yolanda, Suping ug si Oliver. Nangunay og kugo si Rudy sa bata. Samtang gisubay nila ang mingaw nga daan, dili gyud kapugna ni Rudy nga mutuo ang luha. Samtang si Yolanda, mangutana ko ni mo, Rudy, mahimo. O Mama Yolanda, Giisip mo ba di ay gihapon ko nga ikaduha mong inahan? o Mama Yolanda, tungod kay para nako, may mga balaod na mapulang manggugubat nga akong gituhuan o gitahod. Usanin ini, gikasal kami si Mary pinaagi sa mga bala o sa mapulang doktrina. Busa, kay inahan ka sa kong asawa, inahan ko sab ikaw. Gikan din, he. Asa mo ako, dada. Imo kong ipabilang ko. Oliver, Yes, sir. Ako mahibaw. Sige, arin ako. Mama Yolanda, gikapoy ka og hangtod karon. Daghan ka pagkaayo gihuna-huna. Pahuay una. Samtang magpaabutan ni Oliver nga nangitag atong kasakyan, katugo na. Pukawon ka lang ako kung maabot na si Oliver. Makatulog ka tayo eh. Ay, sa tinuray lang, ako gikapoy ko. Pero ambot makatulog, baka ka. Nganong kinahanglan pa man nga magtago-tago mo, Rudy. Militar man ka mo. Apan sama lang gihapon sa NPA ang inyong panlihok-lihok nga mahadlok na sakpan sa mga pasista. Gilikay na mo ang mga sakop sa tropa ni Colonel Ronald o si Ronald mismo. Tungod kay patiunon ako ni Ronald. Manayala. Manayala. Mama Yolanda, pasayloa in taon ko. Pasayloa in taon ko ninyo.
Maayo na ba mong pagkabutan diya sa luyo? Maayo man, doon na din. Ikaw, Yolanda. Oo, Rudy. Maayo min pagkabutang. Ang bilan ng akong apo. Basig nang huy-huy na ng imong bukton. Ari lang ni akong anak, Mayuli. Major, adto ta sa terminal sa bus dinhi sa lungsod. Kung moabot na kita sa terminal, mubalhin kita og sakay og bus para syudad. O, Lieutenant. Sige, tana. Larga na ta palihog bay. Binantayan ang mga lihok nila ni Rudy. Pag-abot sa terminal sa lungsod, nibalhin din sila pagsakay og bus. Pag-abot sa oras nga mularga ng bus, milarga kini padung sa siyudad. Milabay ang 4 ka oras. Miabot na sila sa siyudad. Nangita dayon og telepono si Oliver aron makatawag sa kampo. Og unya, Major, niya na makuha nato. Miabot na sila. Salamat, Lieutenant. O, Yolanda. Dahil na mo. Suping, dali. Dali, Suping. Oh, Yolanda. Lieutenant Oliver Safra, sir. Yes, sir. Lieutenant Oliver Safra, sir. And this is my ID. Ambiyang imong ID, sir. Excuse me. Nganong gikuha nimo ang ID ni Lieutenant Safra? Major Rudy Almindra, sir. Right? Yes, sir. Imong ID, sir. Nganong kuha man ninyo? Under arrest kamong tanan. Major Rudy Almindra, sir. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!